Bay, kung ikaw isa ka mag-uuma, mauna kini ang imong gipaabot kay pag-asenso gikan sa Department of Agriculture ug PhilMEC. Kuhaan na ning higayong makabenepisyo sa programang RCEF Mechanization Program nga naning huwang tabangan ang mga mag-uuma na makadawat og mga makinarya sa pag-uma. Mahimo kamong makaangkon sa mga makinarya sa pag-andam sa yuta, sa pagtanom sa binhi ug pagsabwag sa tanom, pangpupo sa humay, duna sab sa pagbulad ug galingan sa napupo nga humay. Panahon na aron ma-mechanize ang atong pag-uma. Para sa dugang impormasyon, makikiusa sa PhilMEC o Facebook page na ini. Basta RCEF Machinery Distribution sa PhilMEC na. Maghaguro sa mag-uuma sa saktong makinarya.